atong mahinabi karon ang frontman sa Best Rock Band nga The Ambassadors o atong sayran unya ang iyang bag-ong proyekto isip usa ka solo artist. Good morning Sir Iping ug welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta ka sir? May buntag sa makausab and okay ra ma'am, okay ra. I'm doing well, fine, bisag pandemic pero suwat ang kanta lang gihapon, padayon lang gihapon. Kining padayon nimong pagsulat o pag-awit sir, gusto ba namong balikan? Mag-throwback ta this morning. Yeah. How did you start your music career? Kanus-an ni nagsugod sir? Actually, I started way back when I was still in high school with my classmate. Di lang ta maghisgot og tuig kay basig masakpan atong edad. Bitaw niya kanang until karon active lang gyapon ang The Ambassadors kunya kanang due to pandemic dili na kami magkita, so I decided to buhat kog kanta niya akong i-release para mapadayon lang gyapon ng atong sugdan. O karon sir nga aduna kay solo project, pwede ba minimong maingnan kabahin niini? Ako na siyang tampo as artist para sa mga Sugbuanon. Kay kanang gusto ko nga ma-inspire sila kay karon mong panahon na down kayo ang kita ba. Labi na gyud kita mga Sugbuanon down kay tanan. So akong masulti na lang kanang kung pananglit og nanay dili na matugkad sa kinaadman dangop ta sa kahitasan. Mao na ang tema sa akong kanta karon nga Sangpit Senyor. Sir, aduna ba kay paboritong linya ni ining bag-o nimong awit nga Sangpit Senyor? Actually, ma'am. Santo Niño, ikaw ang among paglaom. Way imposible sa katakusay mong gahom. Santo Niño, Santo Niño, luwas ang Subo. Laruha Bisaya ay Subuanon gina. Pagkanindot gayod sa mensahe sa imuhang awit sir. Nganong nakahuna-huna kag compose ni ining awit sir kining Sangpit Senyor? Well, mainly because to inspire sa mga tao nga kanang bisan pa man og sa unsay gidangatan nato padayon lang gyapon ta. Para kanimo sir, unsa ka mahinungdanon ang pagsangpit sa Ginoo ilabi na rong panahona? Wa gid tay laing kadaganan ma'am kay more than the vaccine, more than sa mga tambal ug naay kaning pandemic, siya ra gyud makatubag. Siya ra gyud. Regardless sa mga lain-lain nga gituo pero para nako ug sa mga tawo nga nituo niya pod dangop ta niya. Ug karon nga na-release na nimo ang Sangpit Senyor. What's next, Sir Iping? Unsa pa ang mga awit nga mapaabot namo? Actually daghan gyud ko kanta nga wala pa ma-release like kaning padayon ug akong kantahon ang ug mukanta ko ani kuan kanang ingani siya. Padayon ipadayon ang musikang Sinubuanon, isya gitug ising gita, hinaugalingong kanta, padayon Bisaya. Busa Sir Iping, unsay mensahe nimo para sa ato ang mga viewers, ilabi na sa imuhang mga fans? Times like these, dili unta ta ma-discourage kay napagiugma unya The Ambassadors nasad mi i-release nga album, dili pa lang karon ang i-release na kong album. Ako ng album solo umabot, may tatog inyong suportahan sama sa inyong pagsuporta sa ulipon sa gugmang kuan. Inyong tang suportahan lang gyapon kaning kantaha. Daghan kaayong salamat sir for joining us this morning. Salamat po ma'am.